Usa ka 28 anyos nga babaeng architect ang nakaplagang patay sa usa ka sagingan sa Barangay Dacudaw, Davao City kaganinang buntag. Alas 8 sa buntag dihang nakaplagan ang patayng lawas sa mga babae nga gitabunan na og laya nga dahon sa saging sa usa ka sagingan sa Purok 6 Barangay Dacudaw, Kalinan, Davao City. Sumala sa investigasyon sa Kalinan Police, alas 12:30 sa kadlawon dihang na-report nga missing ang biktima nga usa ka 28 anyos nga babaeng architect. Naka-text pa kuno kini sa iyang ginikanan nga pauli na. Nakasakay na sa pedicab ug anaa na sa ilang kanto sa Kalinan poblasyon. Apan wala kini makaabot sa ilang balay butang nga gikabalakas sa Magbanay. Kinaugmaan na palga na ang patayng lawas niini sa laing barangay. Isugyot sa kapulisan ngadto sa pamilya ang pagpailawom sa autopsy sa patayng lawas aron masuta kung gilugos ba kini o wala una gipatay. So ginakuan pa nato ang investigation karon kung unsa ang cause of death ug kung na-rape ba kay initially na may sini na ang biktima maapan ang iyang t-shirt nakasaka and then ang iyang panty ug pantalon nakababa.